Nasunog ang usa ka pampasaherong bus nga nagbiyahian paingon sa norte diha sa may lungsod sa Compostela. Nahitabo pasado alas 11 kanya buntag ang sunog sa bus nga may biyahe gikan Cebu City padung sa Daanbantayan alas 11:45 na dawat sa BEP. Ang alarma human sila tawagi sa usa ka nakaagi nga purok gimbal barangay Kanamukan daling girespondihan ang insidente ug bay na lang way naunsa nini. Matod sa BEP investigator gisaysay sa driver nga una nini duna sila nakit-an nga nagaso sa dashboard sa bus. Maong ni parking kini og gipakanaog ang mga pasahero. Migamit paunta kini og fire extinguisher ni adtong higayuna. Dunay sakay nga 21 ka pasahero ang bus. Wa pay labot ang driver ug ang konduktor. Pag park siya, gitry niya extinguish gamit sa fire extinguisher. Then, kusog man yung kuno ang aso, so iya ang ipagawas ang iya mga pasahero. Then, wala to sir, kayo. Possible sir na sa iyang electrical nga part, yung fuse box something. O patuwa mo initial nga kuhan kita. Okay. Nakapasirit mo sir sa bombero sir? Yan sir, nakapakwanta sir. Okay. So nagkayo pa siya pag abot ninyo sir? Oo, nagkayo pag itaon sir. Actually, ang nanawag namo sir is